Ano may balita gikan sa Dakbayan sa Mandaue, nagnegatibo na sa COVID-19 ang ikaduhang kaso nga natala gikan sa maong Dakbayan. Baton ni Attorney John Ido Ibanez, Executive Secretary sa Mayor, base kini sa abiso gikan sa Department of Health Region 7 kabahin sa bagong laboratory result sa pasyente. Ang mga lalaki nga kapin 30 anyos ang Panginaron nagpuyo sa barangay Kasuntingan sa Nisgutang Syudad. Wa siya ma-admit sa ospital apan gipailawom sa strict home quarantine. Ingangop sa syudad nga negatibo na ang maong pasyente. Lakip na usab katong unang kaso nga na-admit sa ospital nga naka-recover na usab. Moto giswaban siya just gahapon laboratory negative na siya. So negative na siya sa COVID and ang site trip sa DOH karon mugawas na karon murag mao to nanawag ko sa DOH ganiha posible nga karon i confirm na nila nga recovered.